One TV Noontime Balita. Sa'yo rin ang mga nagbagang mga balita sa Udto. One TV News Channel. One TV News Channel. Now bring you our midday report. Kini ang One TV Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adonis Desena. Adonis Desena. Pakisayon sa mga nagunang mga blow-by-blow updates, mga trending topics o mga hottest online news, sulod o gawas na kbayan sa Ozamis o sa Misamis Occidental. Kini ang One TV Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adonis Desena. Igala kumusag mayong adlaw. Adlaw karon nga Martes, pitsa 24 ning bulan sa Mayo, tuig 2022. Ako si Adonis Desena, alang sa One Noontime Balita Live. Una, saluhan sa itong mga balita. Sa balitang lokal, board member ni Miss Yulahay-Lahay nakadayag sa kalampusan sa Ozamis City PNP karon. Pagbalingis ni Mayor Samson Dumanhog, dili kawadon sa katawhan sa Bonifacio. Team Asinso, wala mabalakas sa pagbalingis ni Mayor Samson Dumanhog sa Bonifacio. Kahimtang sa mga job order, tukion puhon sa sangguniang panlalawigan. Mga shooting incident sa pag-take over ni Police Major Dennis Tano, gipaimbestigara na. Mga police character sa Ozamis, gibahara na ni Police Major Dennis Tano. Sa balitang regional, Bureau of Customs Cebu, gibansay sa mga eksperto sa Estados Unidos. Mangdiskuhay sa Karkar City, Cebu, dismayado human gipaundang ang disco. Fish vendor sa Digo City gipusil patay motibo gituhang personal nga bangi. Pagpasibog sa barangay election, suportado ni presumptive Vice President Sara Duterte. Detalye sa atong mga balita sa One Noontime Balita Live, human lang nini. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adonis Desena. Adonis Desena. Mga Ozamis noon, ania na karon sa atong dakbayan ang labing bag-o og hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nagunang gadgets og mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido og di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons og mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD og LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Divod, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Anaa ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan, mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at bang silang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozamis City, opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. alang sa dugang kasayuran. Pakikita ilang ang ilang store manager nga si Ms. Genevieve Digamo. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozamis City. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adonis Desena. Adonis Desena. Detalye sa atong mga balita. Board member ni Miss Yulahay-Lahay nakadayag sa kalampusan sa Ozamis City PNP karon.
Gidayeg ni re-elected board member ni Misyo Lahay-Lahay ang kalampusan nga nahimo karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Uzamis sa pagdumala ni acting officer in charge Police Major Dennis Tano sa subling pagpahugot sa kampanya batok ilegal nga droga o uban pang kriminalidad. Kinibong sa sunod-sunod nga operasyon sa lokal nga kapulisan uban sa aktibong ahensya sa kagamhanan pagbatok sa subling paglutaw sa mga ilegal sa Dakbayan sa Uzamis. Nagkanayon si board member Imi Lahay-Lahay nga bisan pila pa lang kasimana si Police Major Dennis Tano nga mialagad sa Uzamis isip officer in charge sa Uzamis City PNP, apan daghan ng mga individual ang natugyan karon sa kamot sa balaod labi na sa subling pagsiaw sa pagpahihot og illegal nga droga. Kini nagpasabot lang kun lugakan sa kapulisan ang pagbantay sa illegal nga mga kalihukan, dako kayod og kahigayon nga mahibalik ang illegal nga droga sa Uzamis sama sa gihimo sa miaging liderato sa kapulisan. Kung si board member ni Misyo Lahay-Lahay ang pabuton, mas gusto niya nga magpabilin pa og dugay si Police Major Dennis Tano sa Uzamis. Kana nga kuan nila, no, ilahang mga trabaho, daan na gina nila. Pero tungod lagi sa atong kapulisan, sa unang kuan nga naglingkod, wala nagpakabana, no? Wagi nagpakabana. Kay atong masinati, daghan mi tang namatikdan nga na yung lungkab na hiulap sa ato ang siyudad, pero wala man tay na nahibaw-an nga na idadakpan, di ba? Tungod na sa leadership sa ato ang kapulisan diri sa ato ang siyudad, no? Kay ang number one, ang leadership man gyud sa ato ang official, labi na ang ato ang hipi, so mo gyud pinakaimportante. Kay siya maginay mo lead sa iyang mga sakop. So tungod kay wala say sakto nga gibuhat, so wala gyud mga krimen nga ilahang nangadakpan o nangasulbad sa maong mga krimen nga nahimo diri sa atong siyudad. Pagbalingis ni Mayor Samson Dumanahog, dili kawadon sa katauhan sa Bonifacio. Dili mabalaka ang mayoriyang katauhan sa lungsod sa Bonifacio nga mipabor sa Team Asenso bisan pa man sa pagbalingis ni Mayor Samson Dumanahog. Nagkanayon si board member ni Misyo Lahay-Lahay nga ang pagbalingis ni Mayor Samson Dumanahog gikan sa Team Asenso dili kawadon sa katauhan gumikan kay magpadayon gihapon ang suporta sa Team Asenso labi na sa administrasyon ni Governor Henry Waminal sa probinsya og ni Second District Representative Andrew Waminal sa mga programa og proyekto. Ang mga programa proyekto nga himuon sa Team Asenso mahimong dili na ipaagi sa munisipyo apan direkta na kining ipadangat sa mga kapitan nga kaalyado sa Team Asenso o sa mga barangay og porok leader. Isip karaan og orihinal nga kaalyado sa politika ni Governor Henry Waminal o kasamtangang board member sa ikaduhang distrito, paningkamutan ni board member Imi Lahay-Lahay nga padayong makapahimalus ang katauhan sa lungsod sa Bonifacio sa mga proyekto o social services sama sa free hospitalization o free funeral financial assistance. No, muna'y labing tinuod. Muna nga, nakita na to, no? Proiba magina. Kay bisan unsa o pagpaningkamot o haras-haras dito ni Mayor Samson, nakita magyud ang resulta sa human sa eleksyon, no? Pilar gyud kuha ni Tan dito. Nya, mayor mo inang usoga. Pero wa man siya nahimo ang mga tawo magyud mo ini desisyon nga kuyog sila sa Team Asenso. Tinudlo gyud pagbutan mo mga board members nga nagkuha nito, kuyog sa grupo katong naay kulong-bulog pagbutan ang sa nato ka board member. Oh, naay parte dito sa barangay Lumapas, no? Wala ang nakita ang nagpaboto pero nakadungog gyud sila buto, no? No, kay ilang gusto nga loko ng mga tao, no, labi na katupong kauban akong board member, wala tao nakahuman sa ilang gikuan dito kay nag-orient man to og mga leaders na to og mga watcher, so wala tao nakahuman kay nabalaka pod, no, mo nang niuli lang diri sa Samis, mo nang ako dito sa Pikas gitawagan ko nga bantay-bantay niya kay basig ikaw na pod niya, no. Mo to nga ampo man ta sa Ginoo. Kaloy sa Diyos, wala ang punta ato dito po, no? Pero ang ato mga kaobang nga board member, kay kami maging lima dito nag-iriya sa gibahin manong barangay sa Bonifacio, iya taong ato, nalukad-lukong taon niya, no?
Pero wag yun magpadala ang katawhan. Ah, wala yun nagpadala. Ta, ako, gituyok mga na kung nabunipasyo ang mga tao dito yun. Ah, isog yun nga mubarog, no? Mubarog yun ang mga tao. Dito muna, nakita na to sa resulta karon sa huma sa pinili ay nga. Taas yung kag-score si Gobernador Hinde dito. Team Asinso, wala mabalaka sa pagbalingis ni Mayor Dumanhog sa Bonifacio. Kung aduna man gani nabalaka sa pagbalingis ni Mayor Samson Dumanhog, apan gisiguro sa mga kaalyado sa Team Asinso nga dili kana ang Team Asinso. Ang mga programa o proyekto nga nahimo ni incoming Governor Henry Wabinal sa lungsod sa Bonifacio mao'y nakahatag og dakong kumpiyansa sa Team Asinso nga magpabilin sa Team Asinso ang mayoriang katawhan sa Bonifacio. Wala masayop ang Team Asinso sa ilang gidahuman, gumikan kay mao gayud kini ang hitabo sa resulta sa eleksyon sa Bonifacio nga landslide gihapon. Matod pa ni board member ni Michio Lahay-Lahay nga mas aduna pay konsensya ang katawhan sa Bonifacio sa nahatag nga kaayuhan ni Deputy Speaker Henry Wabinal kun itandi ni Mayor Samson Dumanhog. Dili mahimong magpakabutabungol ang mayoriyang katawhan sa Bonifacio sa mga nabuhong o nabubong proyekto ni Deputy Speaker Henry Wabinal nga ikaduhang component LGU sa ikaduhang distrito nga nahatagan og dakong pundo sunod sa dakbayan sa Tanggub. Kana mo nay labig yung tinuod, no, ang mga tao nga akong maistorya dito dili gi sila motuo sa gipangdaot ni Mayor Samson padulong kang ilik Gobernador Wabinal. Kay nakita nila ang gihimo ni Gobernador Wabinal sa lungsod sa Bonifacio. Dalan perting lagpara. Naa pag yung mga barangay diyang way dalan, gibuhatan og dalan, gilargo pa yung saminto. Naay kanag sa lower usugan to uan sa Migpangi, grabe ang andiha nga kanang rebel control. Ang yuta diha sa una, way mo palit. Kay tungod kada ulan magbaha. Magsakayan ana magbandong ng mga tao nga mosulod mo adto dito. Pero karon pirtin ang ninduta. So, mo na natingala ang mga tao. Ngano nga si Mayor Samson ning bali. Mo na ang mga tao wala gyud dito. Bisan ako dito ang mga beach na bulyo dito, mga bipat dito kay ingon nga kay ang mga kapitan dito di man atlo atanan. No, ang nangusog dito na barangay official, na beach na bulyo, na bipat. Ako sa lang ipangutana dito kung kamo futbolon mo siyang kapitan, magpa-futbol mo sa bisan pag bisan mag-ugma dayon board. Futbolon mi, sugot mi. Kay ang amo mo barog mi nga mo laban sa Asinso kay nakita mo unsa gibuhat. Ang nagsunod nga pamahayag ni board member ni Michio Lahay-Lahay, re-elected board member sa 2nd District, Misamis Occidental. Nadilatar ang sweldo sa mga GO, posibleng tukion sa sangguniang panlalawigan. Problema sa sweldo sa mga job order na atong 2021, posibleng tukion sa sangguniang panlalawigan. Usa si re-elected board member Henji Estanio sa mga sakop sa sangguniang panlalawigan nga manghingusog nga mahatagan og gapagtagad ang nadilatar nga sweldo sa mga job order ni atong miaging tuig. Positibo ang iyang panglantaw nga espesyal kining magahinan og pundo og mahatag gayod sa mga job order ang ilang sweldo sa dili madugay. Dili mabalaka ang mga job order bisan pa ang mga job order ni outgoing Governor Philip Tan gumikan kay bisan ang ilang mismong mga job order apektado man usab sa pagkadilatar. Daghang mga job order sa sangguniang panalawigan ang wala maka-renew o wala usab makabalik sa ilang trabaho human nagproblema ang kapitulyo sa budget niini. Definitely natoy kuan natoy chance labi na kung naay budget, no? Kung naay appropriation para sa ila. Kay mo man itanaw na to basin og i-hire lang to nya wala bitaw masulod sa budget. So pangitaan nato nang paagi kung paunsa. Pero dili lang po sure kung kay sila man ang nag-hire adto. Kay kami sa amo sa sanggunian, nami mga job orders sa amo. Gari sa among naisgutan atong niagi na ay mga pipila nga mga job orders namo nga wala gid namo gibalik tungod kay nag-review pa mis budget. I-reenacted ang budget adto nga time. So hopefully kaning
kuan katong sa 2021, I'm quite pretty sure nga naato. Kung 2021 naato, wala lang pa siguro na proseso ang ilahang mga papel. Si re-elected board member Hinji Estanyo, Chairperson Committee on Infrastructure Sangguniang Panlalawigan, Misamis Occidental. Mga shooting incident sa pag-takeover ni Police Major Dennis Tano, gipa-imbestigara na. Kamulo na ang imbestigasyon sa sunod-sunod nga shooting incident, pila kaadlaw human mi-takeover, isip officer in charge sa kapulisan sa Uzami si Police Major Dennis Tano. Siya nagkanayon nga iyang gikasubo ang sunod-sunod nga pagpamusil patay, particular sa Barangay Carmen o Aguada. Iyang panikamutan nga sa labing dali nga panahon, ma-establisar gayud ang motibo sa maong mga insidente o ang pag-ila sa mga suspitsado. Sa wala pa man o sa wala pa ma-assign si Police Major Dennis Tano isip OIC sa Uzamis o PNP Uzamis, siya ang OIC usab dito human hetabo ang pag-ambus sa convoy sa mayor sa usa sa mga lungsod sa Llano del Norte, kundi induce ang patay o duce usab ang samaran. Bisan kutob lang siya sa Hunyo 8 ang iyang pagka-OIC sa kapulisan sa Uzamis, apan iyang panikamutan nga mag-babungahon gihapon kini pinagi sa hugot nga pagbantay sa mga illegal o kriminalidad sa dakbayan sa Uzamis. So kita ang natahasan under Comelec control man ta, so ang Comelec na ang nagpili as kita na imo take over din sa Uzamis City Police Station. Pero wala pa ta kabalo ngadto kung after June 8 mapadayon pa ba nato ang ato ang pagka OIC dire or naabay install nga bago. But kung unsa man galing, we will submit to the discretion sa atong mga commanders from the provincial office and sa regional office. Ang ato ang peace and order din sa ato ang syudad, although na ay mga incidents of shooting, but kana ato ang ginalantaw. The PNP is always on top of the situation. Naanatay mga persons of interest nga gina-develop, and ang katong sa labinay naapod tay suspect sa shooting incident diin nanay na file nato nga mga kaso. So kani akong pagka-assign dire actually during election is nakaduhaan ko ani actually kay sa ako ang lieutenant time pa dito sa Llano del Norte after ang usa ka municipality na declare og hotspot after ang convoy sa mayor na ambush, and then 12 kabuok patay, 12 kabuok angol. Girelieve ko ng chief of police. 1 week before the election, ako ang ipatik over dito sa provincial director. And ang nahitabo na ko din, kaingon na po kong murag same, pero 3 days before na po ang election, murag nagkagamay. So murag surrender na siguro ko aning next time election. Mingon na po sa 1 day before election, ikaw na po yung take over. So kanang inana, ato lang nang iisalig sa Ginoo. And then wala pang punta pa sa dae sa ato ang provincial director. Naman po sila galantaw. So ang atong provincial director, si Juan Gapon, naman po'y hugon-hugon nga na-relieve na po si PD. Si Juan lang Gapon, Police Colonel Anthony Placido. Mga police character sa Uzamis, gibaharan ni Police Major Dennis Tano. Gikompirmar sa liderato karon sa kapulisan sa dakbayan sa Uzamis nga mibalik gayod sa syudad ang mga individual o giilang mga police character sa mga nangaging panahon. Matod pa ni Uzamis City PNP OIC Police Major Dennis Tano, nga iyang gikalipay ang pagpamalik sa maong mga personalidad gumikan kay dili na sapayan pa kining pangitaon sa layong dapit. Bukas kining mustambay o balik sa Uzamis apan dili lang gayod masipyat nga subling nga muhimo og dili maayo sa syudad gumikan kay dili usab magbakuli ang kapulisan sa paghimo sumala sa gahom sa balaod.
sa pagkakaron nga gisaliga na usab pagbalik sa katawhang usamis nun ang iyang pagdumala sa Uzami City PNP. Daghan na siyang mga impormasyon nga nadawat sa mga illegalidad nga gipanghimo karon sa pipila ka mga usamis nun nga gusto gayod o daotang buluhaton. Ang sunod-sunod nga kalampusan sa operasyon sa kapulisan batok illegal nga droga resulta kadtong sa mga impormasyon gikan sa mga maritis sa Uzamis. Mao lagi daw kay katumangod sila sa kadugay po namo dinhi na ilagid po to namo sila. O kay 2017 manggod namanggod to struggle sa PNP and sa katong administration sa Paruhinog. So napatoy kuan ba? Actually na ay collision atong dili pagyod nagi musukol gid ba? Oto nga ay maka-encounter o antoy nagian namo nga mahid on kuan gid sila. Maaway pa gid sila. Pero karon maaway gyapon na sila. Expected na ito na nga. Maaway gyapon na. Mo na, hindi po ta magbihar. Yung sukol lang kita sila. O, oh, nanay po silper ni. So, karoon mo sitwasyon siya? Napabagyapon na sila? Pagkitaan na ito. Huwag na pa ba direk. Kay ang sulti sa mga kasilinganan, sa mga marites ba? Yes. O, oh, daghan. Maraming group chat sa mga marites direk. O, sila mo yung info sa ato ah. Actually, kanang accomplishment na ito sa gambling o sa kuhan. Sa kanang firearms na to, ang marites may na-provide na. Oh, diri sila nanawag sa ako ang personal number. Meaning, katong ato ang mga residente din sa Uzamis na nagpakahilom, karon ibalik, hinihinay na. So, naay time yun na kana sila nga nagpabilin pa din. Mas maya, dili sila malakaw na lang. At aron, magkita-kita po ba? Okay, ako kay gasto. Marto pa ta sa kanang laing dapit. No? Mag-apas-apas rata dito. So, mas mayo po nga. Huwag naas la din eh. Kanang dili lang po sila mag-kuan ba? Magbuhat o daotan. Okay, kung magbuhat po sila daotan, basin o niya nga itugyan po sila sa kamot sa balaod. Ang nagsunod nga pamahayag ni Police Major Dennis Tano, UIC, Uzami City PNP. Sa balitang regional, Bureau of Customs Cebu gibansay sa mga eksperto sa Estados Unidos. Kanaguban pang mga balita sa atong pagbalik. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. Kung labi ang putahe o nindot nga lokasyon ang inyong ipangita, alang sa inyong family bonding and barkada get-together, anaa din sa Clarine, Misamis Occidental, inyong makita. Ang Tambayan sa Suba Fast Food Restaurant. Tambayan sa Suba Fast Food Restaurant offers delicious foods, great ambiance, and perfect bonding time sa imong family o mga barkada. Sa Tambayan sa Suba, inyong matilawan ang mga putahe nga lamian na o swak pa sa bulsa. They offer food menu for beef, pork, and chicken. Plus, lami ang mga barbecue that you will surely love. Ug dili lang kay kana. Sa Tambayan sa Suba, aduna sad silay noodles, vegetables, and beverage. Nga sure nga makaparelax ka nimo. Ug aduna sad silay floating cottage, diin mo mahimo nga maglutaw-lutaw sa suba sa Clarine kaubaran mo mga pamilya, barkada, ug loved ones samtang nag-celebrate. Masinati ang presko nga hangin ug nindot nga palibot. Tambayan sa Suba, located at Poblacion 3, Clarine, Misamis Occidental, lumbay sa suba sa Poblacion 3. Managed and operated by Kagawa Gerson Sakit. Alang sa dugang kasayuran, matawagan si Sir MG Torres o tawag sa cellphone number 0931-758-3694 or 0918-427-5588. Tambayan sa Suba, fast food restaurant, simply amazing. Alang sa dugang kasayuran.
Intra, share Intra. And live better every day. We're earning extra income from a product that's so great. Intra gives me the energy to do more and have more fun. Intra helps me stay healthy the whole year. Day. Kung ikaw dunay panginahanglanon sa imong farm o baka sa uban pang panginahanglanon nimo sa panginabuhian man o sa pangadlaw-adlaw, diri na kita mamalit sa naguna sa mga baratong baligya sa mga agri-food supplies and needs o uban pa. Ang Bryant Milling and Marketing. Bryant Milling and Marketing. Distributor of agricultural, consumer, hardware, school and office supplies and more. Nagabaligya sa tanan imong panginahanglanon sa wholesale o retail sama sa kompletong grocery items nga dunay mas baratong presyo sama sa lokal o imported ng mga bugas, mga ilimnon o daghanan pa. Ang Bryant Milling and Marketing, adunay kaugalingon nga farm. Adunaw sab sila yung mga frozen goods sama sa Bianca's Frozen Goods nga sila mismo ang naghimo. Mao ka nang makasiguro ka nga kini presko o luwas. Adunaw sab sila yung fresh meat sama sa pork and chicken, mga frozen products sama sa Virginia Foods o tender juicy hot dogs. Adunaw sab sila yung kaugalingong products sama sa Royal Candles and Wax, Royal Drinking Straw and Sanitary. Mga panginahanglanon sa imong farm sama sa hog feeds, poultry products, mga nagkadayang mga veterinary products and accessories sa mas ubos nga presyo. Aduna usab sila livestock feeds sama sa game fowls and swine or hog feeds, natural and environment-friendly fertilizers, pest controls, and more. Busa kung aduna kay mga panginahanglanon, anhi na karon sa Bryant Milling and Marketing. Anaa na himutang sa Zulueta Street, Ozama City, kilid sa Unitop Ozamis. Bryant Milling and Marketing, ang labing kompletong tindahan sa mga baratong baligya sa Ozama City. When it comes to great breads, it's Park and Go Bake Shop. Park and Go Bake Shop. Park and Go Bake Shop has been serving us for years with over 200 branches nationwide. Freshly baked breads all the time at Park and Go Bake Shop. Affordable, quality baked breads only at Park and Go Bake Shop. Sa Park and Go Bake Shop, ang ilang mga pan, lamian na, sustansyado pa. Dinhi na kita mamalit sa Park and Go Bake Shop. Aduna sila yung mga nagunang mga pan, cornbreads, mga cupcakes, mga cookies, macaroons, mga pastries, ug mga cakes for all locations. Plus, init ka pandesal kada alas 4 sa kadlaon. Busa kung panang inyong paliton sa Park and Go Bake Shop na. Lamia na, kanunay bago pa. Ang Park and Go Bake Shop Ozama City Branch. Anaan na himutang sa Zulueta Street. Tapad sa Unitop Ozama City. This portion is brought to you by Elim Agricultural Supply, distributor of Magnolia Dress Chicken and Pure Foods Products, located at Barangay Laman, Ozama City, and telephone number 521-2573. Elim Agricultural Supply. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. Detalye sa balitang regional, Bureau of Customs Cebu gibansay sa mga eksperto gikan sa Estados Unidos. Gipailalom sa lima kaadlaw nga pagbansay-bansay ang mga opisyal sa Bureau of Customs o gaubang pang law enforcement agencies sa mga eksperto gikan sa United States Customs and Border Protection kon CBP sa Dusitani, Lapu-Lapu City aron dili makalusot ang mga ginadili sa Pilipinas. Ang mga top intelligence o enforcement officers sa BOC uban sa mga high-ranking officials sa Bureau of Immigration, Philippine National Police, Philippine Coast Guard o Cebu Port Authority gipailalom sa training gikan niadtong Mayo 16 hangtod Mayo 20. Sila si CBP Attache Pete R. Acosta o Regional Advisor Ransom G. Avila sa US Department of State Exports Control and Border Security Program
mao'y nangulo aron mapun-an ang kaalam sa mga Pinoy uban sa mga guest speakers nga silang Gerard Bradley, Mabil Peña og Emisyas Isyahak. Gihangop ni BOC Port of Cebu District Collector Charlito Martin R. Mendoza ang delegasyon og partisipante gikan sa US kinsa mitumbok nga kinahanglan nga adunay kanunayng mga update, review og pag-improve sa operations pinagi sa ilang pag-share sa international knowledge of og capacity building. Ang gipagayon nga theoretical training naghisgot sa open source targeting, behavioral analysis, imposter detection, analysis of travel and cargo documents, examination of vessels, containers and seals, seaport safety, post-seizure analysis, weapons of mass effect, human trafficking o forced labor aron pagpahugod sa seguridad sa puerto. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. Mangdiskuhay sa Carcar City, Cebu, dismayado human gipaundang ang disco. Gatosan ka mga mangdiskuhay o nanambong sa kalingawan sa live band na kabahin sa kasaulugan sa kapistahan ni atong Sabado sa gabi, Mayo 21, na sigmuyo human ang kalingawan sa barangay na po gipaundang sa Vice Mayor, Dakbayan sa Carcar. Politika ang pasangil sa kanhi barangay kapitan sa Napo, apan si Vice Mayor Nice Apura miingon nga ilang gipatuman ang ordinansa sa siyudad nga nagdili sa mga disco panahon ning COVID-19 pandemic nga why permit. Si kanhi barangay kapitan Ronel Nakwang nga hinabi sa Super Balita Cebu nagkanayon nga tataw kaayong nga politika ang nagpaluyo sa pagpaundang sa kalihukan. Sumala ni Nakwang nga usa siya sa mga organizer sa private sector nga may sponsor sa awarding ceremony sa mga mananaog sa Interbarangay Basketball Tournament apa open category. Samtang nag-awarding dunay sa live band aron mas dasig ang kalihukan. Ang kalihukan nakalinya subay sa kapistahan sa ilang patron si Senior o sa San Isidro Labrador. Gani nananghid sila sa kanhi sa barangay o konseho sa barangay nga miaprubar usab. Ang open court gipanag-iya sa pribado nga tao apan gigamit usab sa barangay sa mga kalihukan niini. Gipadayag niya nga gi-single out sila sa kakasamtangang administrasyon sa mga Apura kay gipaayunan o giuyunan na unta kini sa barangay apan gipaundang. Si Vice Mayor Apura nga hinabi sa Super Balita Cebu nagkanayon nga dili politika ang iyang kamanduan. Sumala pa niya, tataw kaayo ang city ordinance nga nagdili niini o gawa pa malibkas. Si Kapitan Roderico Sunsuna gitawgan unta sa Super Balita Cebu apan dili makontak ang iyang cellphone. Si Police Lieutenant Colonel Arjulito Cabagnot, hepe sa Carcar Police Station, nga nahinabi sa Super Balita Cebu nagkanayon nga igo ra sila bituman sa ilang trabaho pagpatuman sa ordinansa. Sumala pa niya nga si Concejal Jay Garcia maoy mitawag kaniya nga si Vice Mayor Apura mimando nga ipaundang ang kalihukan kaya nakalapas sa City Ordinance number 36-2020 nga nag-ban sa pagpagayon sa disco, public dance o sa samang mga kalihukan. Matod pa ni Cabagnot nga gistorya sa iyang personnel ang nagdala sa kalihukan nga adunay reklamo base sa ordinansa. Gipatukar nilag kalima ang banda atol sa warding dayon ilang gidala ang dagkong sound system para sa safekeeping. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. Fish vendor sa Digo City gipusil patay motibo sa gituhang personal nga bangi. Padayon ang gihimong makuting imbestigasyon sa pagpusil patay sa usa ka fish vendor dito sa Purok 5 Tabliso Street, Barangay Mati, Digo City, buntag ganitong Mayo 21. Nailhan ang biktima nga si Benito Bazar Tagwalan Jr. alias Al-Al, 35 anyos, nagpuyo sa Purok Durian, Barangay Takul, Magsaysay, Davao del Sur. Sa imbestigasyon, migula nga dunay mga samad pinusilan ang lawas sa biktima kinsa nahagba sa sagbutan duol sa motorsiklo niini nga dunay sudlanan og isda. Subay sa paghiling sa Provincial Forensic Unit Davao Sur sa pagpanguna ni Police Major April Fabian nakita ang mga samad sa kalawasan sa biktima nga mao hinungdan sa kamatayon niini. Na-recover sab ang usa ka basyo sa bala
ang motorsiklo og 10,300 pesos nga cash. Sumala sa Police Staff Sergeant Ian Paul Arkis, imbestigador sa maong krimen, nga ilang giwala ang angulo nga tulis sanglit na ang cash sa biktima. Gidugang pa sa imbestigador nga posibleng personal nga bangi ang hinungdan sa krimen o padayon pa ang ilang gihimong imbestigasyon sa hitabo aron na matugkan o matugkan ang motibo o aron maila ang masikop ang mga responsable sa maong krimen. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. Pagpasibog sa barangay election, suportado ni Presumptive Vice President Sara Duterte. Gisuportahan ni outgoing Davao City Mayor og Presumptive Vice President Sara Duterte Carpio ang sugyot nga pagsibog na usab sa barangay and sangguni ang kabataan elections nga gitakda sa Disyembre 20 nining tuiga. Apan ang mayor nagklaro nga ang pag-uktaba sa barangay elections nang ginahanglan paghihapon og balaod noon gikan sa Kongreso. Hinoon giklaro niya nga uway daotan kon magpahigayon og national and local elections og barangay and SK elections sa samang tuig. Niadtong Nobyembre sa miaging tuig usa ka balaod noon ang giduso sa House of Representatives nga nagtinguha sa pagsibog sa Disyembre 22 o Disyembre tuig 2022 nga barangay og SK election ngadto sa Mayo 2024. Ilalom sa Republic Act 9340, ang barangay and SK election sa Pilipinas ipahigayon matag tulog ka tuig apan kini nadilatar kanunay og mga opisyal sa barangay naglugway sa ilang katungdanan ngadto sa lima na katuig. Sugod 2018, gisibog na og makatulog kahigayon ang barangay elections. Ang eleksyon unta sa Disyembre nining tuiga mahitabo unta kini niadto pang Mayo o May 2020. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni De Sena. Adoni De Sena. When it comes to printing jobs, there's only one place to go. Daryu Printing Services and General Merchandise. Daryu Printing Services and General Merchandise. Quality and dependable prints at very low prices. Daryu Printing Services and General Merchandise is your print expert in Ozama City. They offer the best printing jobs, such as tarpaulin printing, customized and sublimation shirts with prints, and t-shirt printing, photocopy, Panaflex signs, personalized t-shirt printing, digital printing, plastic lamination, PVC IDs, mug printing, and more. All these at an affordable price. So, when it comes to your printing needs, go to the expert, Daryu Printing Services and General Merchandise. Quality and dependable prints at very low prices. For more details, visit us at Anima Street, Barangay Aguada, Ozama City, near Faith Hospital, or contact 0942-050-5326, 0918-488-8937, 0936-252-8056 and 0906-572-0495 and look for Mr. Dario Muneza, Daryu Printing Services and General Merchandise. Quality and dependable prints at very low prices. For all your appliance needs, either for your home or offices, dili na kita mamalit sa kasaliga na sigurado pa sa ngalan sa dekalidad ng mga home appliances. Gloria Bazaar Oroqueta. Gloria Bazaar Oroqueta. They offer the best brands of appliances like Samsung aircon unit, flat screen television, nga dunay brands sama sa Samsung, Sony, Panasonic, Divant, Hisense, ug Sharp. Kundura refrigerators, Samsung, Panasonic, and Sharp freezers, and more. Aduna usab sila Sony components and DB Audio, mga La Germania, Technogas, White Westinghouse, and Fujidenso gas ranges. Sharp, Samsung, ug Panasonic washing machines. Sa Gloria Bazaar Oroqueta usab nimo makita ang mga nagunang mga mobile phones,
sama sa Vivo and Oppo, Samsung, Apple iPhone, ug daghanan pa. Busa kung appliances ang imong ipakita, usaray atong atuan, Gloria Bazaar Oroqueta. Gloria Bazaar Oroqueta, anaanay mo tang sa sulod sa D Fortune Commercial Center, Independence Street, Lower Langkangan, Oroqueta City. Open every Monday to Saturday from 9 o'clock in the morning up until 6 in the evening. Or call 0912-292-2999, 0906-126-9122, or landline number 521-7540. Gloria Bazaar Oroqueta, easify your life. This portion is brought to you by Imported Alhambra Sulirelay. Alhambra, ang ilimnon nga makatagbaw sa imong kauhaw. Kay katumbas kini sa ubang imported na pinong at tanglas ug lamian, ang pino nga gikinahanglan sa imong lawas, mapalit sa mga piniling tindahan sa inyong dapi. Alhambra Imported Sulirelay. Alhambra, distributed by Meritus Prime Distributions Incorporated. Naay panahon nga dili kita satisfied sa nilaban sa atong labandera. Aduna pay mansa, dili muputi ang mga uniform sa mga bata, ug usab usahay aduna pay mga nabiling baho. Karon, ania na ang tubag sa hasol nga labhanay. 3P Wash and Dry. Do it yourself laundry. 3P Wash and Dry. Do it yourself laundry. Now you can do your laundry and save a lot of money. 3P Wash and Dry offers full service laundry. Kun drop off and pick up, imo lang ibilang imo labunon ug balikan lang nimo ini kahuman. Ug aduna usab sila self-service kun do it yourself laundry. Wash, dry, press or fold. Dili na ta sa 3P Wash and Dry. With loads up to 5 to 8 kilos or 9 to 13 kilos. Libre ng liquid detergent soap. Plus, nag-offer sab sila og fabric conditioner, bleach, steam press, iron and steam crusher. 3P Wash and Dry. Do it yourself laundry. Anaa na himutang sa GF Building, Anima Street, Aguada, Ozama City. Matawag sa Globe Line number 0883190108. Visit and like us on Facebook at 3P Wash and Dry Laundry Co. Opens on weekdays from 8 a.m. to 6 p.m. and on weekends from 9 a.m. to 4 p.m. 3P Wash and Dry. Do it yourself laundry. Do your laundry and save a lot of money. Mga lodi, mga pet malu, kabalo na ba mo sa latest? Aniya na karon sa Aguada o Ozama City ang tindahan na kompleto sa tanan imong gikinahanglan, ang Canto Boy Merchandise. Canto Boy Merchandise, ang one-stop shop na tindahan ug kananan alang sa tanan. Sa Canto Boy Merchandise nimo makita ang Canto Meat Shop nga adunay baratong karneng baboy, manok ug mga frozen products. Ang ilang karne presko, sakto sa pagidaron ng baboy ug adunay makatarunganon nga presyo. Inyong makita ang klase-klaseng gutad sa baboy sama sa pork chop, pork belly, kasim, lomo, pigi, pork ribs, pata ug uban pa. Siguradong humok ang karne kay sila mismo ang nangumpra, mao ka nang makasiguro ka nga presko, batan-on ug humok ang unod. Ug dili lang kay kana, ang Canto Boy Merchandise kompleto usab sa imong mga panginahanglanon. Makita ang lami ang Canto Native Lechon Baboy and Lechon Belly, Canto Eatery and Barbecue nga adunay lahi-lahi nga klase nga kalami sa ilang mga putahe. Aduna sad sila'y Canto Sari-Sari Store nga kompleto ug usab nagatanyag sa retail and wholesale sa mga San Miguel Beer Products, Coca-Cola products o Pepsi products. Anaasan ang Canto Agrivet Supply, Canto Rice Dealer, Canto Fruits and Vegetables, Canto Rent-A-Car o ang Canto Internet Cafe. Tanani mong gikinahanglan, anaa lamang sa usa ka tapit ang Canto Boy Merchandise. Ali na mo, diri sa Canto Boy, nami baligyang nga karne nga presko kaayo. Anaani mo tang sa Rector Street, Barangay Aguada o Ozama City. Alang sa dugang kasayuran o mga detalye, pakikita ilang ang ilang maabi-abihon nga tag-iya o tagdumala na si Kuya Estong. Matawag o matek sa mobile number 0998-291-0754 o 0915-047-0682. Canto Boy Merchandise. Canto Boy Merchandise, ang one-stop shop na tindahan o kananan alang sa tanan. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni Desena. Adoni Desena. Ang Bryant Milling and Marketing kompleto sa mga hog feeds, poultry products o mga nagkariang mga veterinary products and accessories sa mas ubos nga presyo. Aduna sab sila ay livestock feeds sama sa mga game fowls o swine or hog feeds, natural environment friendly fertilizers, pest control and more. Busa kung aduna kay mga panginahanglanon, aduna sa Bryant Milling and Marketing ana may mutang sa Sulieta Street, Ozamiz City, kilid sa Unitop, Ozamiz. Kilid sa Unitop ang Bryant Milling and Marketing, ang labing kompletong tindahan sa mga baratong baligya sa Ozamiz City. Salamat kayo sa pamilyang C, no, sa padayong suporta sa One TV News Channel. Lamit na ba kayo ang ilahang
kuan pud mga pagkaon sa G Grill, no, nakakaon na mig kausa diha sa G Grill na diha sa kuan ra along the road ra sa Karangan. Ara diha dapin ra sa dalan. Ngayon man, no, ang Gloria Bazaar Appliance Usamis, doon ay duha ka branch ang Gloria Bazaar Usamis, ang main branch sa Rizal Avenue o ang ikaduha ang Bernard Avenue Usamis City. LM Agricultural Supply, doon na sabay mga branches ang Gloria Bazaar sa Oriqueta City, Misamis Occidental o sa Maranding Lala, Llano del Norte. LM Agricultural Supply, managed by Mr. Homer Capiu, Yulen Kun Jr. General Merchandise, ang distributor sa Alhambra Solera Light, Top Coffee, Lamian Kayo Nga Kapi, Missy Dap Noodles o Dairy Champ. Ang Trippy Wash and Dry, to sabi din kumusta ang GTB Incorporated, labi na ni Sir Roldan Gonzalez. Kumusta, sir? Padayon ta sa ito ang kampanya, advokasya sa pagpanalipod sa katungod sa mga kababayanan, kabataan o kinaiyahan. GTIP Incorporated, Entra Food Supplement, alang sa inyuhang inquiry o nakinanglan ka mga products sa Entra Food. At i-contact lang si Ma'am Juan sa yung cellphone number 0950-939-2053. Max Ritz Corporation, Aguada, Usamis City, o nanan siya sa Barangay 58 District. Colony Care Wellness Center, board member ni Michelle Lahilahay, itong board re-elected board member second district, no? Kumusta? Maying hapon ni mo diha board. Attorney Mars Tapay na nga ito ang majority floor leader o Usamis City Council. Re-elected na siya nga city councilor ilalom sa bando sa Team Asinso. Ang nga ito sab sa kagamhan ng lokal sa lungsod sa Clarín, headed by Mayor Glorife Roa. Ang nga ito ang mayor-elect sa lungsod sa Clarín, si Engineer Juju Roa. Isa pa. Ang uy, sa mga nagfiesta karon ha. Happy fiesta kay Pizza 24 pa karon. Kuan pa man gihapon, daghan pagyapong barangay karon ang nagfiesta. Pero dili lang kaayo kanang palabi og imbitar og bisita kay under gihapon ta sa kuan karon sa minimum health protocol. Kay padayon pa manggihapon ang kaso sa COVID-19 sa ato ang nasud mga kaigsuunan, no? So amping-amping lang gihapon. Sa mga nag-birthday po dai karon, happy birthday ang atong mga nangaging semana belated og sumabot pa advance happy birthday karong bulan sa Mayo. Og ang National Housing Authority nagpadangat nato og press release itong April 20, katulagin ng mga beneficiaries sa housing projects sa Barangay Mulikay. 21 ni sila kabuok, kabalo na ni sila, no? Kaning 21 kabuok, taga-Usamis rin ni Tanan. Ngayon, basig lahi na itag-iya sa inyong lute. Ipahibalog hapo na sa Profusi, no? Ni pag-inquire lang mo dito sa Profusi, labi na ni Auntie Rosemary Decina, ang president sa Propusi, kay nasayod siya kung gusto mo gid mogla mas halapad pang impormasyon o kasayuran, no? Kay matud pa sa NHA, failure to confirm or on or before May 31 shall be subject to cancellation of lot award allocation na matangtang. Then nagbalay na mo diha, doon na mo gitukod nga istruktura, sayang kaayo nga mabawi lang dayon ihatag na sila ang kwalipikadong beneficiaryo. For any inquiries, please contact through our official contact number at 0963-122-3713. No, 0963-122-3713. Collection unit, or you can directly visit the National Housing Authority, Region 10 office located at Holyo Pacana Street, Makabalan, Cagayan de Oro City. No, kinigipadangat ni Engineer Madeline Helda is Abeliera, Bukidnon, Misamis Occidental, Llano del Norte, District Office, National Housing Authority, NHA, Region 10. So katong mga delinquente pa, pamuna ka-impas sa inyohang award nga luti diha sa Barangay Mulikay, hala, enquire na mo dito sa Propusi
or sa NHA aron masitol na inyong problema sa inyong lote, mga kaingsuunan. So muna, no? Padayon ta. Si Police Major Dennis Tan, ang ato ang officer in charge karon sa Usami City PNP, doon ay bagong giluwatang pamahayag yung press conference kaganiha na mahitungod sa kalampusan sa kapulisan kalabot sa kampanya batok illegal nga droga o guban pang mga kriminalidad. Dayon, iyang gikasubo gyud nga gumikan sa emangyon ta paglugak sa dagaging liderato sa PNP Usamis, miaksyon og siaw ang merkado sa illegal nga droga. Niadtong miaging itong pang mga ikatulong gabi na baron o kagabi, ito pang mga nangaging gabi, doon ay gihimong bypass operation ng atong kapulisan dito sa Barangay Maningkol, sa mga apartment dito. Dayon daghang kay nakuha mga drug paraphernalia, mga gituhang shabu, positive kay doon na may bypass money. Dayon murag bag kuan kana bang murag gihapon sila tikuhaan og supply, ngailahang i-retail po nila. Then at the same time murag drug din po kay doon na may mga kuan dito, mga hunsoy, mga kanabang lunayo ng matang sa kanang substance ba? Da dito. Walo ka individual. Mas daghan gani ang mga babae. No, doon ay taga-Lungsod sa Clarín. The rest ana taga-Usamis. Pero mas daghang babae. No, ngano kahang daghang babae? Mga unsa kani biniya agbana kay nanginabuhi lang pinaagi sa ana. So nakabalo man tang illegal nga sudlan man gyud na. Sa mahitabo karon sa ilahang mga anak, loy kayo. Kay mapriso man gyud sa kanog kaso. Kung kwalipikado ang ilahang ebidensya nga nakuha ang dili mahimong makapiyansa, na magtingkagol gyud ka sa presuhan. So mo na, doon na gani usa ato, mura og namaligya po og kanabang halo-halo ba or salad diya sa may unsa na nga kuan diha Washington Street or diha, basta luyo dapit sa luyo sa kuan sa kanhi elementary school sa Lasal o dihan dapita diri na kuan man ni Anima Street, no, Ledesma corner Washington. Mo na dapita diha. So, no, nyo makita, oh, no, bayo-bayo yun. Grabe yun, no? Positive man yun kay, nganong, niabot man dito ang taga kalabayan, nga namaligya ramunta siya din hi, og kanang prutas, or kanang isulod bitaw, og jar, nga, tagjis ang baso, nga gipang chap-chap nga apple, saging, kapayas, melon, kana ba? Lami biya. Sana nga negosyante, vendor. Atong gikasubo, no, nga ingana. Di lang nganong di naman lang manginabuhi og kanang dili illegal. Disinte bahala gamay income. Basta kanunay. Basta dili pod mapriso. So unsao naman na karon? May lang og kini nga pamilya medyo dunay ika gasto sa pamilya kay bahala og dunay mapriso maka suporta katuig yung mooy gihimong source sa panginabuhi o gihimong source sa mga painanglanon sa usa ka panimalay. So mo na nga problema kaayo matud pa ni Police Major Dennis Tano nga ang mga tagiya sa apartment, boarding house, uban pang mga kanang nagpaabang og kwarto or balay, sa sunod nga gayon, posibleng manubag pod, liable pod, kung dunay gihimong drug den or gihimong tugpahanan
sa illegal ang maong balay. No, mahimong kasuhan ang tigiya. Di lang kay ang mga parokyano dito ang nagsuki. So diha na no, mas pakusgon. So, mayon ta og magpadayon si Police Major Dinistano sa ato ang siyudad isip OIC officer in charge sa Usami City PNP kay magpadayon ang hugot nga operasyon batok illegal nga droga. Unya og taman rin siya Hunyo 8 kay mo ang komilik man maoiga request niya nga ipahimutang siya din hi temporary. Kay gikan man ni siya dito sa Llano del Norte katong kanabang usa ka lungsod dito nga medyo gideklarar pod nga hotspot niya itong eleksyon. Gikan ni siya dito, then tulo ka adlaw or usa ka adlaw sa eleksyon atong Mayo 12 Mayo 9 gi kuan siya no, kalit siya nga gi-assign din sa Usamis. So muna nga mabalaka ta ba basin og ang mupuli dili pud nga nakaaktibo kay si Police Major Dinistano nakabalo man gyud siya sa mga individual mga Usamis noon nga dunay kalihukan nga ingon ani dunay kalihukan sa illegal nga droga sayon siya. So muna nga sayon ra ang kung paniid niya pinagi sa mga nakuhang mga impormasyon i-confirm, di man po na, ang atong kapulisan dili man po na ingon og moderitso po doong operate dito, by bus, dili. Ila pa ng sutaon, mo ganing dunahin mo ang by bus, no, magpasumangil og na dunay police or agent baka or asset sa police nga magpaakaruning nun nga parokyano magpasumangil og palit, kung makapalit gyud, so diha na, no, positibo gyud, muna, diha na dayon ang mahitabo ang by bus, masunda na dayon sa atong mga investigador alang sa pagproseso kung doon ay magpositibo atol sa by bus. Kung wala'y ma-by bus, di makaingon ang kapulisan nga dili tinuod ang nadawat nga impormasyon. Kay kada nabadawat nga impormasyon, ilang man yun ang i-validate, ilang man ang tun-an, aron pagpiho gyud kung tinuod ba yun. No, dili magpataka ang atong kapulisan nga na ng atong kapulisan labi na sa management ni Police Major Dennis Tano. So nagpositive man, so what ay mahimo dayon duha naman da ini ka operasyon ang hitabo katong karon bago lang dito sa Maningkol og dihay do na pa haba to labi na iba to asa to sa iyahan ng pag pagdumala sa tong police station. So ana no dayon uban pa kay saya hapong impormasyon nga nakuha duna po yung mga impormasyon nga mo lagi kaning mga police character na malik yun sa dihang milugak ang atong kapulisan sa pagbantay ni atong mga individual nga giilang mga bugoy-bugoy sa Usamis nga nagbaligya. Doon na ba po yung mga bugoy-bugoy nga wala nagdegosyo nga na wala gihimong mga kuan illegal. Dayon gikasubo nato nga ang supply DI dito day gikan sa kuan Lanaw. Mo nang giingon niya nga pakusgon ang monitoring diha sa entrada sa ato ang X-ray diha no sa Pantalan kay aron mailhan gyud. Kay easy kuan raman murag magula lang maghatod og butang din murag kakumpra og grocery diha sa mga department store. Ana lang nya mo naman da ito no gikag laing probinsya dayon matud pa ni Major Tano bag-o gyud ang supply kay mailhan man nila ang katungdaan kay medyo lagom-lagom naman og basa-basa kani kay uga dayon crystal clear pa gyud ang iyahang kulor. So bag-o gyud mo gyud na matud pa bag-o gyud kaayo ang supply dili da ang supply. Mada mga kisunan atong ipadayon ang atong kooperasyon sa atong mga awtoridad aron di ta mabalaka kay kabaluta kanang hapit na mo full kana bang hapit na mo
kana bang wala na bitaw, hapit na bitaw gyud mo klase og hingpit na gyud ang ato ang klase, mga estudyante mahimo nang makasulod gawas sa tong tulunghaan kompleto ng mga sections, grades or sa mga colleges. Basin bag gi sabay pud nila ning pagbalik sa mga estudyante nga ana ba no mabalaka ta dili ta masugot nga mabalik na pud ang kaniadto mo na nga atong kapulisan ang karon incoming na to nga administrasyon sa Dakbayan Susamis ni Mayor Elect Attorney Henry Andy Waminal Jr. mo gyud ang iyahang paningkamutan ang peace and order, ang paggabantay gyud sa mga illegalidad aron dili mabalik kaniadto ang dagway sa Dakbayan sa Usamis. So nga na mga kaigsoonan, atong hiusahan, atong suportahan ang ato ang Asin Usamis Administration, ang Misamis Team Misamis Occidental, Team Asin Misamis Occidental Administration sa pagbatok sa mga illegal nga makapadaot sa dungog sa atong siyudad o probinsya, no? Ni sa Misamis Occidental ni Governor Elect Deputy Speaker Henry Waminal sa 2nd District, si Congressman Andrew Waminal sa 1st District, si Congressman Jason Almonte. So muna mga kisunan, good luck, no, sa ato ang mga nangapili, mualagad na puhon ng mga opisyalis sa ato ang siyudad o probinsya. Wala man tayo igong oras, papas-pupos ng ato ang usaka oras nga tulumanon sa pagpadangat kaninyo labas ng mga balitang lokal o regional. Sa ngalan na lang sa Tibok Puwersa sa One TV News Channel, ang ato ang Program Director Protector Mr. Johnny Tommy, Traffic Director Ms. Cherry Tommy, ang atong Video Editor ato sa Control Karon, sa live si Ms. Risa Junsay, Utility Man, Studio Cameraman Psyche Tommy, Program Host sa Kasikas sa Katawahan Agaw Boy Visitasyon, Pulso sa Politika, Boss Loloy Makiling, On-Call Field Reporter Vlogger Jimmy Lirasan sa Jimmy Lirasan sa Bida News Update, Janfield Duhay Lungsod sa Katauhan sa Probinsya, Vlogger Contributors Widowing Calyuro sa Mindanao Falls Forum, Valabad Cabrera sa Mindanao News Express, Miss Lani Navarro, Field Products Manager, Field Products and Staff accepts new installation for fiber cable TV with internet. Kusog ang internet og may cable ka na, affordable pa, pataod na. One TV Usamis live on Field Products Channel 16 and live Facebook and YouTube. Kini niyo ubos-ubos nga higala. Adoni Desena, daghang salamat, maayong adlaw, Misamis Occidental. Mao kadto ang mga nagunang mga balita sulod og gawas sa Dakbayan sa Usamis ug Misamis Occidental. One TV Noontime Balita, ang balita sa One TV News Channel. At ang ilang gihapon sa sunod nga higayon ug sa samantakla ang One TV Noontime Balita. Noontime Balita, uban ni Adone Desena, the One TV News Channel. Noontime Balita. Noontime Balita. Noontime Balita.